everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Sa dihang bihira ka, nakita ko mga buwak ng tagak gikan sa imong mga mata. Diha ka na! Dili ka magabiya! Ayaw siya gunitin! Biyay mo din korason! Ikaw biyay si Alastor, ang hari sa Havas, sugo ni Bertagos. Nakaila ka ni Bertagos? Oo! Kung may mo siyang tao, sama sa dagway sa mga mortal, siya si Zabilia. Kung mao, ikaw si... Ako si Luminos. Ang isugo ni Zeus nga panalipdan ang prinsesa sa Lemuria. Dili mo makuha si Corazon kung dili mo ako mapatay, Alastor. Kinain mo! Luwanag si Kalit! Atuwa siya! Dali siyang nakaligay sa akong pagsumbag. Sundon ko siya! Nakakita ko! Nakakita ko! Kuminig ko mananap ko! Nilamoy sa mga kwartsa! Ginawa ko! Tapang itaon! Corazon! Tita, si Luminos, nakigharong ni Alastor. Naibaw si Alastor nga ako si Hestia. Unsa? Oh, Kumaw na! Ano yan ka din eh? Kailangan mo mapalayo ti ka niya na mga daw tang impacto! ano nakaingon kang impacto, tita? Nakita ko ang kauban na itong Alastor! Naimod na ko mananap! Huwag ang kato mga gwardsya! Ikawan! Masa mamiya na taninig ko son! Unsa? Kinahilang papibaw ko sa mga mga ginikanan! Tawag ko na sa cellphone! Dali na Corazon! Tita, pero si Luminos. Oh, tuod! Hestia! Oh, si Alastor! Dali na Corazon! Wala ka na ta! Dili na magpaabot na ng impacto na ko! Dali na! Oo, dali ka! Agyanan pa yun sa naimutangan sa sakyanan! Mawala ka na lang ta! Kasama! Ay, ginoo ko! Ang nahimong mananap ka ba, nikaon sa mga gwardya! Dali tagiras eh! Ako! Mingaw ng palibot. Hay na magkas Corazon. Huwag ka ba daan ni Alastor si Corazon? Gikulbaan ko. Magawas ko rin sa compound ng ila parimahay. Pangitaon ko sa gawas Corazon. Corazon! Corazon, hain ka na! Corazon! Wala nagukod nato, tita. Ay, salamat kay wala sila. Magapaway na itaw tagdinagan. Corazon! Oh, si Luminos. Luminos? Corazon! Salamat kay luwas ka. Luminos, abi ko kung sinahitamo ni mo. Salamat kay luwas ka gikan ato, Alastor. Time pa! Baka na nagakos mo! O sa ito, di pa sabot ako nagkita! Ha? Wa sila magkakitang niya si babaw nga bahin silang nimutaan. Wa sila magkakita ka na to. Matatag mga kwaknir nga. Nagkumpayot na ninda kong kahoy haring Alastor. Nganong mamata mga naog. Pasagdi lang. Paminahon tang ilang gipanagsultihan. Unsa? Uyob na mo! Ay, Charing! Bita, nangutara ko niya ako sa nagtubag. Oh. Hinigugma ko na si Luminos, tita. Nagkaigugma ay min duha. Unsa? Ay! Uy, may bawaan ka sa imong inahan. Asa sa imong amahan nga, naguyab-uyab na ka! Unsa naman lang! Nagkauyab. O nagkauyab silang duha. Lagi. Si Luminos o Corazon. Ngano? Nagsilos ka? Silos. Oy, Alastor, oy! Oy! Unsa na? Apit ko magkabuhi sa kikuptan kong kahoy animal. Ngang, nanagpaman ka. Hinaya ng tingog mo! Osbe, oh. Hinaya ng tingog mo! Niyata silang tungod. Tingaling madunggan ta. Magkalagot. Kung doon na sila yung relasyon, mag-apil ka ng Luminos. Kung mawa siya pananaw si Corazon. Natural haling Alastor, oy. Uyab gud niya si Corazon. Kung mawa sa iyang pananaw ang iyang uyab, iyag ng pangitaon. Pero dili siya magkapugong sa akong pagkabuhaton. Dili!
Gibati kong tumang kakulba sa kundugan, Armando. Basin og naglain ng gibati sa mong lawas. Nitaas ang presyon sa mong dugo. Pasagdi lang. Inigabot na to sa bahay. I-check ko lang ang imong presyon sa mong dugo. Oo, kuan. Ingon lang sa og lain kining kakulba nga akong gibati karon. Ay, nanawag si Corazon. Hello, Corazon? Ngano nanawag ka? Anhil lang una kita sa beach resort. Dili lang una kita mo pauli dito sa atong Pinoyanan. Kaya tingalig mo balik sila karong gabi eh. O samuko na sa kita. Ako ang ilang gikinahanglan, Mami. Ako ang gusto makuha niya itong alastor. Naipaw na siya nga ako siya sa karaan nga panahon. Maunang gitago ka na mo, Corazon. Anak. O ipalayo ka na mo ni daddy mo, Armando. Og asa ko ninyo, Dada, Ma'am. Nakasiguro ka ba? Nga matago ko ninyo gikan niya itong alastor? Nahalo ko, Mami. Nga sa umaabot nga mga adlaw, madaha ko niya itong alastor. Nakasabot ko nga dili ko niya hunungan hangtod nga iya kong mada. Oh! Si Daddy! Armando! Gituok ni Luminos! Armando! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.